Ilaw ginaroon ba? Ilaw na ron. Gusto ka? Ang gila ka? Giaway ko sa papa sa akong classmate pa. Gikasabaan ko. Sige, sabaan. Asa man siya karon? Nadad to, nagtrabaho. Maestro, manggod siya. Maestro? Papa siya Tasmin? Kaya, kung ito. Expecto Petroleum! Gaptan, liga? Maestro man ka? Oo pa. Sige, trabaho. Oo pa. Ilaw ginaroon ba? Oh no! Maestro, ilaw yung maestro. Ginaptan ka, gigsaban ka? Oo pa. Ibalik man lagi ka pa. Bakit klaro na? Yung ka Maestro gali. maestro sa taekwondo. Barrier mo na pa. Maestro sa taekwondo. Sunod ganyan, maginabot si mga gawa. Ayaw, pagsumbong ka pa dito. So, pahamak ka sa mga lalaki. Pwede naman ko na istorya ako tarong mo. Ulan pa ito, sulong-sulong pa ka. Sabi ito, maestro sa taekwondo kayo. So, wala kasi lalaki. Wala, de.